Hello mga idol, okay ra ba ang tanan mga ka-idol? Okay ra ba ninyo mga ka-idol? Ako na pong hulamon ang inyong duha ka mata mga ka-idol aron sa paglantaw nining napakaanindot nga view mga ka-idol diri sa Isla Siquijor. Karong kahaponon mga ka-idol mo ni ang sunset diri sa Isla sa Siquijor no. Akong ipakita kaninyo mga ka-idol kung unsa ka nice ang gibuhat sa Ginoo mga ka-idol dinhi sa Isla sa Siquijor mga ka-idol. Napansin ba ninyo mga ka-idol human sa Baguio, human sa Dagkong Balod, human sa Linog nga nahitabo sa atong kalibutan karon mga ka-idol, napansin ba ninyo ang katinaw, ang kalinaw sa dagat mga ka-idol? Ingon ana kalinaw ang paghigugma sa Ginoo kanato mga ka-idol. Unya ayaw kalimot ha, magpasalamat gyud ta kaniya mga ka-idol no. Unya mao to mga ka-idol, salamat sa paglantaw. Ayop nag-enjoy jud ka sa akong video karong kahaponon mga ka-idol no. Daghang salamat ug ganahan ka mo like, mo react ug mo comment ya mga ka-idol. Aw react pud laman pero og dili pud ka ganahan mga ka-idol. Ay okay ra pud kaayo. Kay bitaw sa tinuod lang dili bitaw ni pugsa na akong pag video-video karon. Salamat ug mag-amping ta kanunay.